and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Lakaw na! Kay burag yung kag-amaw ang imong itsura. Ha? Ay, kataas yun ni mong damgosa. Mura kag ang bukid nga gusto mo tipon sa yutang patag. Hala! Hala! Naunsa ka? Hala ka mo, og yung anang kataha, madam, oy. Di yung ko malimot sa linya, anak, kay kaniad to, maog yun ay, perming kataho ni aning nanay kon, magpatulog na siya sa ako agmanghod. Asa, gusto kang katahan, tika, ana, madam, while ako niya kang masahian, sigurado yung ko makatug ka sa wanay pagmatadam. Mahawas na ko nga tubangan, pahong! Ayaw dungagi ang akong kakapoy kanahan. Pero di maglagot! Shit, Yudel. Usa may mong perton nga sa una palang ganin akong pagkakita ni mo. Nadani naman tayo ni mong akong atensyon. Wa ko masahit kung unsay naan ni mo nga. Kalit na akong nagustuhan. Kung boto naon-naon, layo ragit kay ka sa uban ako mga suitors. Gwapo ka. Pero bisag kung saon, biya ragit kay ka sa tanang laki nga nangaki sa akong kinapuhi. Unique ka lang. Maunay akong nakita ni mo. Mo tingali nga, nagpangita ko ni mo. Ug nahagit ko. Ay, mura sa ni siyang nahibaong gimingaw ko da. Hello, my dear friend. Hello. May tawag ko kay Miss Saad man ko. Sabi ni, tininod yun ang imong gingon nga moapas ka? Oh, yes. Bahala nagnaay masuko. Ang nagkaayo kay wag masuko. So, kan, sultihin na lang niya ako. Kalos na ka magpasugat sa airport. Wow! Sikat! Kay sugaton pag yun. Lab, wa pa man siya masuhito sa dapit. O wa pa man siya makatultuloy ning atong gisakan. Mao nga kinahanglan gyud nga sugaton. So, mag-solo na ka? Ha? Banda! Ganahan siya? Shh! Lab, ayaw pagminalita, okay? Joke lang. Nag-istorya na ba yata, ha? Oh, yes. Yes, kuya. Wa ko malimot, ana. Pero, asa man siya moabot? Dinhi, tipo na to. Ano man ato ba siya nga palainon sa pagpuyo? Nga makagasto man siya dako? Ayaw na. Ako lang siyang obligasyon. Kay mahimo naman siya usa sa mga membro sa team. Wag ko'y pagtuo nga mula hutay ng babayhana, kuya. Then, naara na niya. Kung unsa man ko ka-open nga modawat sa iyang tumong, nga mahimong usa nato, ingon na sa niya ko anak kalugak nga muhatag sa iyang kagawasan kung mo back out man gani siya. Pero sa dili pa maugtas og hinuwat si Polinato, manglakaw na lang ta kay maikog ta nga mahago na kayo siya. Tara mo sa airport. Chay! Present! Ay, piskat! Oy! Oh, Ano ka? diin ka man mulusot nga niya ka naman sa ako atubangan. Secret! Hoy, mananap! Bakia ka! Baki? Usa magyog ka! Wala? Tao-taon ko ay! Pero nga lang ko ni mo baki. Ay, ambot nga no, no? Hala, para sa kaigbaki ni mo sa... Guwapa. Asa ko haa? Of course, apis! Tanawa, oh! Di ka kakita? Huwag hindi ka kakita, no? Sa ko kagwapa, no? Kita lagi si Sir George kanian to. Unsa? Hoy, minatay! Ayaw hisgot itong tuan na puyo sa menteryo. Pero gano'n bang nakaingon ka man nga nakakita si George sa imong kagwapa? Ayaw kikog ingna nga nanguyab si George nimo without my knowledge kay ipasalvage tagyod ka. Madam! Namaginanguyab na ko sa una, Mayor. Ay, madam, huwag yung kasulting bati ni ato ang bana ni mo. Kay, naibaluman
ko nga iyag yung gilabanan na iyang pagkadesente. Nag-amping ang tanto siyang dungog. Ay, maayo to siyang pagkabana. Maong yukbo yung kaayo ko ni sir. Nahiba ko nga kumidjar ka to iyang kidat-kidat niya na ako, no? Dili man to parihas ni mo. Hoy! Hoy, panuway! Balik ka rin, panuway! Dala siya. Misa mo siya kagwapa sa kong tanaw. Hi. Hello. I miss you. Welcome to Davao. Ikaw na? Naa si Glenn, mo akong gipa-drive. Og naasab si Shin. Thank you sa paghako, ha? Oh, sorry. Ay, okay na, oy. Unang higay yung pagod mo nga nakatunob ini dapita. Wow, kinahanglan yun nga sugaton ka. Aron dili ka magka-problema. Anong ibalin man ka din eh? Utok brain day. Gamito na to tong brain, ha? Di lang ako uwaton nga muingon ang bisita sa imong maguwang nga. At tapal lang ta, Del. Ano ba? Ako na lang bakantihan daan. Ang driver's seat day. Para way daghang hasol kay ilasan kay kong maminaw anang babae nga. Na bang magpayat-yat-yat stingog ba? What I mean to say, kina ba magpayait-yait stingog ba? Buhang nga lain may nang yat-yat. Ung gani, kabantay ko. Manindog oroy ang balhibo sa kong buga na na. Katul! Uy! Mo shut up na ta. Kay ni ana paingon dini ang duha. Paya, lupipay anak o presidente nga giatiman umaayo. Thank you, darling. Unsa? Nagpasalamat ko sa maigsuon, Shin. Hilasa ni mong padarling-darling pa ka. Unsa, nakatag-iyan ka? So, let's go. Sa gawas na natin mga on. Para inikabot ato sa bahay. Igo na lang mamahuay. Aron nga inikahuman, manuroy ta. Murag nindot ang imong ginahunada kay tamis ka bang kayong pahiyo. Ina bang dapita mga bot ang imong iminasyon, ha, Aria? Sa akong damgo nga makahuman ko og eskwela, Papa. Kung mamahimo na unya akong doktora. Usa. Aria, ayaw ko nung patuyang og padagan lang imong hunahuna. Nangandoy ka sa di yun mabot bisa karusa. Mahimong magapadayon ka og eskwela pero anhal yun ka kutob sa elementarya. Dili ko mutuo, Papa. Usa? Dili ba miingon man ang pastor nga ang Ginoo mo tabang natong mga tao basta musalig lang ta sa iyang gahom? Mao na ako nadungog sa atong pagsimba, di ba? Mituo man ko sa iyang giwali, Papa. Og mituo ko nga way imposible kung ang Ginoo na ang magbuot nga hatagan kita niyang mga tao og nindot ka kapalaran. Mantag dili na magdugay pa, no? Mantag makita ko sa Ginoo og iya kong tabangan para matuman ang akong mga damgo aron dili na ta maglisod. Gusto ko nga mausab na unya kini atong bahay, Papa. Aw. Bahay ba ko'y itawag ini? Murag dili. Unsa ni pa? Tanawan ako do. Igurang gihaklapan og trapal ang ibabaw. Og wapagid malukop ang tanan. Panahon sa init, mulusot paghihapon ang silaw sa adlaw. Samot na sa panahon sa ting-uwan. Sumagod, naunsa man ta atong nagbagyo. Kitang tanan naligo sa uwan ug nagkurog sa tumang katugnaw. Kay wa man tay mga gamit para ikahabol ikakupo. Luoy kay ta pa. Kitang tanan nga niya sa palipot. Kanus apa makamo abot ang grasya. Huwat tunat namo, Papa. Dili ko muhunong sa pag-ampo sa Ginoo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!